Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Martes no, Pizza Navy sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O sa dili pa no, shout out dahil ko no, kang Micheles Modet, salamat kayo no, Micheles Modet sa pagsubaybay no, sa mga sugilano, nga gikan sa amin drama, salamat kayo no, sa talang nga nagsabaybayan no, salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Maritis Alboris. Part 3 na ta no, mga ka-listeners no, part 3 na ta. Peace, love you. Maakong gipungan. Salamat Ginoo sa tabang sa kapitan. Makahimo na ko pagsud og pagtudlo sa usa ka public school. Sa high school ining dapit karong abli sa klase. God, thank you kit kaayo. Balitaan ako si kapitan. O magpasalamat sa kuniya sa iyang pagtabang nako. Dili sad mahimo nga magdugay pasad ko sa ilang bahay. Muabang lang unya ko ining usa sa ilang mga paabangan kun makasugod na unya ko sa pagtudlo. Kadit lang, miss. Oh, ikaw? Ni anasad ka? Giing nanti ka nga ayaw na lagi kong sundi. Og ayaw na kong pangitaa. May kalagot itong babayhan sa kalibutan da. Gibundak pang gate. O, nasuko na ako. Manam ka. Marabag suko gikisan ako. Nagtuo tingali siya nga ako may nag-snatch na ito yung bag. Wa mo lang ko hatagi higayon nga makapasabot niya. Nga igor ako nga migukod atong snatcher. Hinungdan nga nailog na ako ang iyang bag ug nabalik niya. Pasalamat siyang kusog kumudagan. Hay! Sus! Hindi palang gwapa ay na. Kaayog yung... ay na lang. Pero... Mayong Yan pagbuminaw naman siya sa din hindapita. Lex Pinon. Anong misugod man siya sa gate nila ni Kapitan Siano? Nagunsa ba siya diha? Kapitan. Kapitan ako ni si Denise. Pasaylo ang nalamban ako ang pultahan, Kap. Ay, ikaw magkunday niya. Say bakot. Ay, kumusta naman si Mama ni Munday Maricor? Ha? Musta na? Kap. Kap, si Denise ko. Apo sa imong suod nga amika si Aning Teodora. Ay, si Dora. Kumusta? Pasensya na. Akin nga, magkatiguang na ta. Pataka na lang. Apo ka din ni Dora. Kumusta ka naman, Dora? Ay, Oh, may nanok-tok. Sige. pasagdila na siya, Kap. Kap! Ako rin si Piolo. Kap? Kap, ayaw lang nagtubag, ha? Ay, kailan ko anong bata, Akong kanyaugon. Oh. Kanyaugon ako. Kapitan! Ay, kanyaugon. Stress mo ko din dapita, eh. Abi ko bang nakalingkawas na ko gikan ni Paulo? Pero di ni siya. Ngano nagpakita pa man ni siya nako? Human sa iyang gibuhat nako. Naapa sa inaw nga iatubang nako. Dili nako. Bisan unsa pati ka kamahal, Paulo. Dili nako nimo. Bisan makapila ka pa mag-ili sa imong pangan. Mayong hapon, Kap. Hindi ko hapon. Hapon? Pwede ka tawag. Maya sa bakuta. Di ako malaki. Bayo na na imong samad. Kalawin sa Ginoo, Kap. Ay naman itong babae ka kanina. Bawli. May gipangita ka ba? Kap. Ay, kinsa man? Dali una. Nakatas-taas. May budbud og bibingka.
may budbud ko. budbud Napalit. ka? Na dito, gikas merkado na. Napalit na ko kaganina. Tabangi ko kao na do. Madaot to niya. Ha? Di ba kayo mahilig akong apo yung niya nga pagkaon doon? Budbud o bibingka. Ay, si Kwan ba? Akong apo ba si... Potensyano, Kap. Oo, ingon bitaw ko. Kabantay ka. Oo, Daliw na. Oo, salamat, Kap. Paingon na sila dinis taas. Mutago ko sa kwarto. Kamahanan kining tawhana da. Naabot pa ko tubining dapita ang iyang impluensya. Liliyon ako sila gikan din sa kiwang ning butahan. Lingkod niya, lingkod. Ana, lingkod, pangot itong dagko. Ana, kumidya. Lingkod na yun. Sige na. Kaya dito lang, Kap. Kaya kuha ko sa kusina. Budbud Kap. o bibingka. Kap, kadyot sa, Kap. Asa man? Unsa man? Unsa lagi, ay? Unsa ba ka na, Doon ako'y pangutanan ni mo, Kap. may ipagutan na ka. Unsa man? Kining, may tungod atong babae nga, miso din ba? Kaganina. Dili. Malimot lang unta si Kapitan. Malimot lang unta. Ay, si Dinis. Oh. Ang apo ni Kapitana Dura. Nahinumtum siya. Oo. Ah, Bantay ka? oh. Suod na ko yung apuhan. Kaila di mo? Oo. Manguya mo ta gani ko ato kani ato. Pero, awan na ko na yun na kani ko gustong maguba ang among panaghigala. Mao ba, Kap? Kabantay ka? Gwapa sa danyang apuhan dahil, Kap. Parehas niya. Oo. Si tiya niya Dura. Oo. As if wa makaila. Oo ba? Gwapa ay, gwapa. Yoy, Lagi. Pero mas gwapa ning bata. Ibo gani kayong akong apo. Niya, bantay ka? Si... Potensyano, Kap. Ay, Potensyano. Potensyano. Si Potensyano. Ibo kayo. Si kita pa, hindi ba ibo ganing bataan? Lami-lami masyad. Mao ba? Ano? Adin lang yun. Wala. Hindi ka? Din lang yun kaya na kung tuhod. Kunog naman tuhod ko. Kung kaya pa, asal bakuta. Panguyab man ako ng tama. Ihatag ko na itong yuta na kusminteriyaw. Ako, kaya pa na ako. Potensyano. Naakas akong luyo. Gawas. Ayaw gibot ang duha nimo kakamot sa masigkilid na ako. Paagi ako o gawas na ining kwarto. Dili ko. Unsa? Pagawason ko nimo sa kagalingon akong kwarto. Nasayop kag sudinis. Akong kwarto ang imong nasudlan. Kung ang imong tuyo, mao ang pagkamang nako. You're welcome. Wa na ko tuyo ang makasuod ko din eh. Nasayop lang ko sa kong pagdali-dali. Pahawa na sa ko tubangan. Kalma. Wa ko'y dotang buhaton nimo. Dili ko mugos kay nahibaw ko. Nga usaning mga adlaw. Maako na gihapon ka. Mas niutang akong dukhan din eh. Mugawas na ko. Ayaw una. Buhi ikaw Potensyano. Unsa ba? Mas kusgan ko nimo. Mong kusgi pa ay mong pagwakli. Kiing nagbuhi ilagi ko. Si Kwate, ganahan ka. Kaya mag-imo usap ko. Salamat. Pero... Oh. Ayaw una paggawas ba? Ay! Tikan ka sa lawak sa akong apo! Magluto na ko, Kap. Salba ko ka! Wala, Uy, ato na ko sa kusina, diya ka lang. Magkuha na ako sa budbud ng bibingka. Asam ka lo? May bisita magkaka. Ngano mo musun ba kasi mong kwarto ha? Ay, duka ko! Budbud bibingka, ala susyo, tabi, pa!
Kalimtaan nun yung kinis lolo eh. Karon okay. Sa sunod higa yun, malimot na sad. Oy. Niyam lagi ka. Kumusta ro? Nadunggab ba naman na di kuno ka, ha? Asa man ganito eh? Asa tabita? Dili. Ops, sige, soy. Soy. Kay sa tagid ka dinis kaugalingan yung bitana. Hoy, gisapot ka, Brad? Nahibawon ako. Nasuya ka no. May uyab kong kauban sa kong kwarto. Gwapa og siksik kayo. Uyab mo? Ha? Oo! Waka kita. Buta ka, ha? Gikan sa kong kwarto, may gawas. Kung may gawas gikan sa imong kwarto, uyab na mo? Unsa mo di ay? O nga no bang musupak man ka? Nasuya ka? Ha? Wakay uyab ka gwapa? Ha? Do, nakalabaw na ko nimo piolo. Pangaan na lang nimo. Maoray gwapo. Hoy, asam ka? Hoy, naman ka paingon sa kusina, ha? Hoy, balik na may batasan! Hoy! Uy, lahos pa ng kusina? Magkunsa man siya dito? Ayay! Unsaon ko man sis paglikay karon. Okay na ko. May nasudlan akong trabaho. Pero nganong niya naman sa disiya? Oh, Miss. Paulo, mahimo ba? Hunungin ako. Dili na ko. Bisan nun sa pa imong buhaton, dili na ko mobalik sa atong dapit. Ha? Miss, nasayop ka. Sa mutuo ka magsadili, pero dili ako si Paulo nga imong giingon. Ako si Piolo Sebastian. Bakakon! Nga, imo na sa kusagpaon? Sige. Pero sa dili pa na nimo buhaton. Oh. Nganong may padool ka na ako, ha? Ayaw padool. Palayo. Totoki ko, miss. Ako bagid ang lalaking imong giingon? Totoki ko. Mahimo ba? Palayo. Hoy. Unsa man ha? Nga man na? Ikaw piulo, ha? Kitawag si Piolo ni Potensiano. Kaila mo? Dugay ra. Hagbay ra. Diya? Hamugirong na. Tayo pa sa? Ano na hambugiro naman ko iniron? Di ba ikaw man to ang nadungog nga hambugiro din sa to dapit? Dili hamugiro ang magsultis tinuod nga gwapo ug may kaya ko. Asa dapit? Excuse me kadiyot, miss, ha? May pangitaon ako. Hoy. Nganong hikap na di ba akong naong, ha? Hoy, hawa ba? Kadiyot sagod? Unsa man? Ha? Bago na ka ron. Ay, sa lagi. May gipangita ko. Sa akong naong? Oh, akong gipangita ang imong kagwapo kung asa dapit ang mahimutang. Hilas. May adlaw ka na kung tawhana ka. Iman na. Samasad ka? Sipat sa kagapil? Di ka lang mangayog sorry na ako, miss? Unsa? O gano'n mga man ko na kong sorry ni mo? Kay, kuan? Ay na lang. Pag-thank you na lang. Nauli na lang kung balik ang imong bag. Wa ka pa, makapangayog pasalamat ako. Salamat. Oo man na. Pagian ako. Ayaw nagbabagi ang ako agianan. O kung mahimo, ayaw na sagpakita pag-usab na ako. Ay sa... Ayaw lang ko guniti. Okay. Na. Gibuhian na taga. Usa pag atraso na ko nimo, ha? Mangutana ka pa? Bisan nun saon nimo sa pagpakaaron ingnon, Paul. Dili ka makapangilad na ako. Kay nakaila kaayo ko nimo. Napasakitan ako nimo makausa ka higayon, Paul. Og dili na katumahimong mausab pa. Diyos mio! Usa ba ako bahato na mutuog ka, dili ako ang tao nga imong gingon nga nakapasakit nimo. Wa! Kay dili ko mutuo nimo. Diha ka na. Oy, miss, mahimo mangutana ka sa mga taga dinhi. Dinhi na ko mataw. Ug dinhi ko na ulitaw, miss.
Mao nga imposible kayo nang gingon nimo nga gipasakitan ti ka. Hoy! Psst! Huh? Kapuya ba yan? Ha? Gwapa unta, maldita lang. Uyab tingali niya ka ng Paul. Nya parehas na kong naong. Kung mao, gwapo di ay. Time pa, uy. Hain naman is kapitan. Misud naman no sa iyang kwarto nga, miingon nga magkuha siya budbud din sa kusina. Huwag iklaro ni kapitan da. Dili ka mo to. Imposible nga may tao nga managsama gid kayo gitsura. Ang baga niyang kilay. Ang nindot niyang mata. Ang gitason sa ilang ilong. Ang ilang parok. Ang ilang lihok ug sinultihan ra gid ang managlahi. Pero posible ka nga may tao nga managsama og gitsura. Bisan kung dili sila ikunsa. Parehas gid kaayo sila naong. Mao nga lisod tuhuan nga dili siya si Paul. Kung may kalainan man gawas sa ilang lihok, ang ilarang kolor, kay murag kanunay nagpainit ng usa. Ay, bisan man naglahi pa sila, dili pagyapon ko ganahan niya. Dili na ko magpailad sa samang isyura. Kutob sa mahimo. Dili na ko gusto magtagbo pa ang among dana. Busa likayan ako siya. Oh, diin man kagikan, ha? Nay. Kanang sa ilang kapitan, Nay. Kinilaging mohangyon ta ko nga mubalik ko sa pagtrabaho bisan sa siyap lang niya. Dili ba maingon man ko nga dili ka mulakaw? Ikaw ba gahi kay kag uno? Pop, nay. Kusnito na sabi mo. Ang akong tunggal. Sakit na pagkataon ng samat ba? Sakit man di ay pero mamugos kag yung mo trabaho ka. Makapaabot na ka ng trabaho hangtod nga hingpit ka ng mamaayo. Di naman ko yun makatugi ni kalaki. Nasubrahan ba ako sa pahuway, no? Mga dili ko makatug. Ay, sa muka sa utok yan eh. Pero magsige makugunaw na ni. Ay. Kumalagani ko kapangutanas pangani, ah. Murag siya na gid ang pinakagwapang babae nga ako nakaila. Musamot pa gani siya kagwapa kung masuko siya. Iyabag na matingali ko. Mayong buntag, Kap. Nakandam na kong pamahaw. Ay, ito na. Mo na kanindo, tumagkauban kang babae panimay. Saan bakuta? Murag nanambok niyo, kabantay ka, manambok ko ini. Murag kong tibibi, ani manambok. Manambok ko ini kung magtanunay ni Dayoy. Kap, Ay. ako makahigayon sa pagpangayo o pasalamat ni mo gahapon. Magpasalamat unta ko sa imong pagtabang nako nga makasod isip maestra sa eskwelahan dining dapita. Ano ka, akap? Lain mo ng akap, programa mo na, kanang tabang-tabang. At tagatag ayuda. Lain binuang dahil, oy, sa payan, oy. Akong katungganan ng pagtabang sa akong mga konstituente, oy. Dato ko, walang ko ngipon. Dili gid ako ganahang mo biya ining imong panimay, Kap, pero dili sad mahimo nga anhin na lang ko kanunay dinhi. Ay! Ayaw ka ikog, ay! Dako kining akong panimay.
Og bukas kini ayang kanimo. Salamat, Kap. Kabantay ka na. Pero gusto unta kung maglahi na lagpuyo, Kap Good. Pero diha ra sa kusdool. Sa usa sa imong paabangan. Mao nga ayaw ka bala ka, Kap. Pagadoaw nagyapon ti ka dinhi og lutoan ti ka. Uy, mag-uulon ka ko. Kabantay ka. Pero, kayanha ka naman ka sa mundol sa kong apo. Kapantir ako magkita na gyapon sa kanunay. Dili ko masukmatan sa imong tiyadora kung magkita daw niya mis ilang kalibutan. May ilang kalibutan sa laing kalibutan. Kabantay ka na. Kap, Ah, katarong niya ikasulti usahay. Pero kalit lang sad nga mulikoy. kibot-kibot lagi baba mo. Ha? Kaning magamping sa kanunay, ha? Mupahuway sa hustong oras. Nasayod ko, kung unsa kahago ang imong posisyon. Hago kayo ay. Isip unsa ka maestra. Mao nga, ang pingi taon ng mong lawas. Maura ba yun ay puhunan? Maestra, di ka? Uy, Ah. milagro! Nga sa'yo ka na yung mata karon, potensya no? O pagkani kong katuglo, mo pa akong pag-uli. Sige. Abusan rin yung kanunay mong lawas. Kaya nag-abot sa gayon nga maningil na kanimo ang panahon, magbayad ang mong lawas sa imong pag-abusan o gamit ni ini. Kumante ka na. Dugay pa lalo. Kabata pa na ako. Ay! Ang nalang unya ko, ana! Ikaw lagi lo. Ano man ko? Dili maghakabusado sa mong lawas. Ano man ko? Nga nung giango-ango na makakaroon. Unsa? Patensya na unsa ba? Dili mo mahimong tubagon na yung ana ang imong apuhan? Nga wala ang gilantaw kundi ang imong kaayuhan? Saba kaya siya, God. Kung mawa na unya ko, kabantay ka na. Mingaon ka na unya sa akong mga paimangno kanimo og mga kasaba. Timandi na! Sa walo, busana ita? Ikabaw kung dili. Patensya no. Ayaw kay na anak pagsultis Kapitan Good. Naana naman sa lolo na ko, God. Ngun anak mami magsultihan na, God. Natural na mo. Inday. Ah. Kana, yango, day. Kap, Mahimo bang matangya? unsa na, Kap? Mahimo bang giyahan mo pag-usab kining akong apo? Balik sa eskwelahan? Unsa lo? Paskulahon ko na magbalik? Shit! Di ko, oy! Bisag groyod ba ko ninyo? Dili lang ko mabalik og eskwela. Period! Wa di ka mo tiwas og eskwela? Wa, Uy, kaano kun? Pila na kuwang nimo? 1 year. Kagamay na lagkuwang nimo no? Wa na lagi di mo tiwasa ang sa katuig aron makagraduate ka sa college? Ay, dugay pa na magkagraduan sa kolehiyo ay. Bila pa katuig, kung mapadayon man. Unsa man dayang kurso, Kap? Wa! Ha? Kabantay ka na. Unsa naman ang kakatuig ang iyang kuwang? O sa katuig aron mo graduate og high school ba? Unsa? Mauman gani. Nga, ano kung tayo? Bisan, magkagraduan man lang untag high school. Graduate ba oroy, oy? Nga, gidungagan magpila ka tuig, una pa mo graduate? Kaya na may senior high. Kapoy magaling sa una nga, upat ka tuig ng high school. Sa mo tarangan, nadungagan paglaing duha ka tuig. Onggi ko. Baonggi yug ko. May maglisod ko kun. Di ko ka-graduate nga dili man. Mag-usya malang unya ka. Kung wala unya ko, kabantay ka na. Aw, kabantay kayo. Siyempre, ako na mo sunod sa iyong mga negosyo, di ba lo? Unsa man di ay. Bugto man ko na mong apo. Maako gining tanan. Nagkasiguro ka? Siguro mo lang. Kung naaman ko'y laing kaliwat, wa na ko'y labot ala nilang tanan. Basta kay kung mamatay na kalo, bugtong ako lang ang mupahimos ning tanan. Kaano kung kaunya sa akong mga hinaguan? Kung imo lang unyang iwaldas, kabantay ka na. Ha, kapantay kay lo. Maong dili ginalo, di ginamanugon. Kaya kung mawanaw niya ka, ha? Mas palambuon pa na ko ang imong mga negosyo. Padakon ba ko na? Kanang ubat ni mo ka, jeep, himuon na nagog na po. Ang imong apartment nga 5 ka door. Himuon ko nag 15 ka door. Ha? Unya ka ng imong shop? Ha? Mas padakan ko pa na. Unya magdungag ba unya kong mga taxi? O kining bayad na tong karaan, kini?
Akong ipabungkag lo. Kay pulihan ako mas modern o mas dako. Arwa na kay laing buhaton dinis, kundi ang magsigirag panganak. Unsa? Ngano ako man? Kay pangasawon mo yung ka. Unsa? Unya, be. Unya, be mo, nga mga sawa ka man. Dili. Tabantay ko, anak. Di man kay ay. Oh. Dili pa. Ha? Dili pa, lo. Pero hapit na. Og sultihan di ka, lo. Wa pa'y nakabalibad na kulo kung akong magustuhan. Kay gawas ka, gwapo ning apo mo. Kwartahan pa yan. May trabaho ka ka. Ha? Kabantay ka? Ay, ay. Ikaw di ay. Dato man ka. Ako, dato ang sab ko. Hey. Ang kwenta dong. Dali na ba kayong mahurot? Ha? Di ka lang unya makawantay. Tanawa, kawantay, ha? Ha? Nahurot ka na. Mao nga nakahunya-hunya ko. Kabantay ka, lo? Ha? Kawantay ko, ay. Nakalahon na pa sa kagtarong lo, no nga. Ang wanguho naman ka. Potensyano. Nakahunya-hunya ko. Kawantay ka na. Gatining tanan nga na anak ko. Maangkon lang unya ni mo. Kung makatapos ka sa pag-eskwela. Unsa, lo? Kanang bro, wadyo kabantay na. Da. Kabilisura sa nimong kondisyon, ha? Da. Apo man ko ni mo niya, imo kong lisur-lisuron. Asang hustisya ang dapita. Mong di kong sugot mo. Dire! May mahimo ka ba? Kung maunay akong gusto, kabantay ka na. Sa mukha ni Mulo, eh. Tiguang naman ta ka. O mangyapon kay batasan sa mong apo. Kung buot kang mataan ko na yung tanan, pagpa-enroll balik karong ablis klase. Kay kung dila, donate ko kining tanan sa simbahan. Di dyo ko magkapantay, ani lo, painta, ani, ay. Takdan na kong dakitsanan. Kung mao na lo, Ah. wala na yun mo mao. Ha? This is unfair. Ha? Mas may pagmuingon ka nga, maako ni tanan kung maminyon ako lo. Kimasayon na na. Bisa karon pa dayon, magpakasal mi ni Dennis. Oo. Oy. Ali Dennis, Oy. adto ta sa simbahan. Oy. Magpakasal na ta. Unsa? Mahimo ba potensyano? Buhi iragod ko? Nga naman, Dili ko mapakasal nimo? dili ka? Grabe. Balibaran ko ni mo. Mubalibad ka ining nyaw nga. Ha, bisan ikaw pa ang pinakagwapo nga lalaki ining kalibutan na. Balibaran paghihapon ti ka irresponsable ka. Ako irresponsable? Ha? Oo, muangkon ko, ana. Pero karon na kay ulitaw pa man ko. Kinahanglan, ako unang pahimusla ng akong pagkaulitaw. Aron sa higayon nga maminyo na unya ko, dili na akong maglaglag eh. Natagbaw naman ko. Bisan na. Dili paghihapon ko kay musukol kag apuhan. Wa kay batasan. Namang ko'y batasan, God. Walang kakauyon. Pero ang atong kasing-kasing, siguraduhon ako nga magkauyon yun. Kap, kamo na lang pagsulti una sa imong apo, Kap. Ha? Manilig sa ako sayo sa silong. Ha? Sabi, di ka bukaon? Onya na, Kap. Busog pa ko. Ay, wako ka bantay ka da. Dennis, mga uno na ta. Mas mugan na nga kung kaon kung magduungan mangguta. Oy! Nahanglang respetuhon mo ang apo ni Dura. Kahigala ko ang iyang apuhan. Kabantay ka na. Oh, spito bitaw. Ha? Ha? Ikaw may wakabantay, lo? Ha? Kaya sam din ako, lo, ha? Ha? Pakaslam ka rin ako. Ha? Ikaw, lo? Ikaw ang may respeto na ako, lo? Kaya imo kong pugson sa butang na wa ko'y gusto. Kinahanglan mo biya na ko gikan din Dili ba himo mag-uban pa misa usa ka panimay. Dili ko gusto makig-uban pa sa apo ni Kapitan. Miss? Ay! Mamunang magana na silig tukog, miss. Kakita. Himo nang sa kay kalit-kalit tunga diha sa kuluyo. Sa din ako kung ka makadungog sa akong tunob, nga may paingon nimo. Kakita, eh. Pagsuri, ha? Pagsuri, ha? Pagsuri, gyud. Sorry. Nagunsa man sa day ka din, Pahawa, be. Dili ba, matod ko nga dili na ko gusto makakita pa si mong dagway? Kining, miss, Oh. Unsa man? nakalay ka na ako.
Unsa? Tigduda naman hinuon ko nga, nakagusto ka na ko. Kaya ingon na pas nanay. The more you hit, the more you love ko, no? Never. Kung kanang naong nga man ang gihapon na nga akong kainlavan, mas maayo pag magpabilin kong berhin hangtod nas kamatayan. Virgin pa ka? Yes! Unsa? Virgin pa siya. Wow, nito takot. Unsa man? Paituyo ka pa? Yes, miss. Pwes Yes, sakta miss. na. Nag-usap pa mo ka din ni Silong? Tuwa sa taas si Kapitan. Saka na dito. Dili mas kapitan ang akong toyo. Kinsa man di ay? Si Potensyano? Tuwa sa taas. Nangaon sila. Dili sab sila. Ay, kung ina nga ako. Hoy, lalaki. Piolo ko, miss. Piolo. Ikaw, wa pa ta magkaila. Wa kita magkaila na igtarong. Giaway na ko nimo. Pero, wa pa kita magkailag tarong. Dili na kinahanglan makaila ka pa nako. Diha ka na. Miss, kadit lang. Unsa ba? Wa ka kapuya. Unsa? Nga naman. Gabi pa mong ka nagdagandagan sa kumanahon na. Mao nga ni ako. Aron nga kung kuyapan ka, na ako makatabang nimo. Kung tinuod man yun nga dili ikaw si Paulo, o sari ako ikasulti. Ang sama ninyo gitsura, way kaayuhan nga ikahatag nako. Mao nga palayo na nako og ayaw nagpakita aron magmalinaw nang akong kinabuhi. Please lang. Muhangyo ko nimo. Hunungin ako. O kung dili ko. Pwes ako ang mulihay nimo. Mibiya na ko sa among dapit. Mubiya na sa ko ni dapita. O, unsa? Ayaw. Di na kinalang mo biya ka pa. Ako ang mulikay nimo. Pero usa lang akong hangyo. Unsa ka na? Mahimo mailan ako imong pangan? Pakapin nila na sa og picture aron akong unlanan. Dili ko. Bisan imo pang ihabol. Miss Beautiful. Miss, wapa ko nimo hatagi sa imong pangan og litrato. Miss Beautiful. Miss Beautiful, kadit lang. Watas ako, miss. Ganus aba magbalinaw nang akong kinabuhi. Ganong hangtod din ikisamok magyapon ko sa imong panagway, Paulo. Dili na ko, di ba? Pero nganong kung asa man ko. Naaman gihapon ka. Midagook na lang hinuon ang akong tiyan o kalit. Wa pa man day kumukaon. Mulahos na lang ko sa kusina. Ikaon ko na lang ning akong stress. Malambok makakuha ni di oras. Pag stress eating man ko. Bahala na. Kaysa mapas mo. Oh. May nanghaon pa sa kusina. Wa pa di mahuman og kaon sila sa kapitan o si Potensyano. Oh, hala. Basig ng hukas na lang hinuon ang tikawang. Imposibleng si Potensyano may nang hukas. Si kapitan kitingali. Kap! Biyain na diha, Kap. Ako na manghugas, ana. Kap, ako na... Oh. Ganun niya ka? Unsa'y magibuhat din eh? Nagkaon. Giunsa ni mo pag-abot din eh? May hagdanan uportahan lahos din sa kusina. Agis luyo. Mao nga, nagkalahos na sa kudin. Saka. Mas una pa kung naabot ni mo. Ani, ngaon ta? Mikaon ka nga waka agdaha? Pagsaka na ako din ganina, nabtan pala ko si kapitan. Ingon siya nga, kaon na diya. Dahil niyang talikod. Mao nga, may kaon na sab ko. Kalami. Bisay gluto. Kami away. Itlog ra nang gikaon mo. Ayaw pala big pa OA diha. Itlog ra ni. Pero lami nga pagkatimpla. Doon na pa'y kuan, na pa'y lamas nga tamatis o bumbay. Ako ni paborito. Ikay nagluto ini? Ako? Sakto na. Sakto nang. Ay lang, maawaw ko. Nauwaw pa ka ng pormaha?
Dagko magigikagungit? Dili sa ba? Grabe. Unsa lagi? Bahala ka ha. Mugos ka ha. Sakto na ligigig ka. Ayaw na lang. Naibaw na ko si mong tubag. Karaan. Sakto nang magminyo, no? Unya, maingon dayon ka nga mga sawa ka na ko. Sus! Ay na lang ko ninyo mga lalaki. Parehas ra mong tanan. Kung makakita ka ni Gigayon, muhirit mo dayon. Ha? Dili mong... Mga dokirok mong dagko. Dili ha? False ako. Accusation? Ha? O ako pa karon ang nagpataka? O sige. Hotda na lang ng pagkaon diha kay lami man kaha. Hotda kay ikaw may nagluto, ana. Sakto man ka nas timpla. Gani. Huwag ka na ni gusto na ko isulti. Sakto na kay kang nga manimpla. Patudloon takog ka ng panluto nimo aron nga malipay ang akong lanay. Unya, sirit pa ng baba nimo. Oh, ha? Pero, gusto ka. Sakto na kang pangasaon. Unsa day mo pangan? Ay! Bahala ka diha. Uy! Ano masuko ba ito siya pangutan o siya pangan? Pudayon malig talikod. Bati tingali pangan tong bayhana. Ay, gwapahan niya eh. Bisa magminaldita pa siya. Gwapa lang yapon. Igwad ra ba kay sampot. Unya, ikid pa kay nga mulakaw. Unya, cute kay simod. Murag yung lubot sa manok kung magkibot-kibot. Nauwaw na lang hinuon ko sa kong gipanulti kanina. Makalagot yung tawhan na da. Di sa mo talang hinuon og buka lang akong dugo sa inyong itsura. Dako ang akong pagmahay kung ngano nagpadapa ko itong dagwaya. Mangingilad. Baka ko na. Bisag maggubat pang tibo kalibutan. Dili na gyud ko magpailad pa sa samang panagway. Nungka. Never. Di ka na ba yun magpapugong? Kap, naaraman sa bitaw gihapon ko si mong duol mag-abang. Bisag unsay oras, mahimo ra gid kayong duawon ti ka dinhi. Kung may klase, anion ti ka. Lutuan ti ka. Ano man? Gusto ka ako yung madto nimo aron dili na ka mahago? Ah, ayaw lang. Okay ra ko. Okay ra masag ko. Ayaw na lang lagi. Maikog ta nimo. Ay lang kay ikog na kugod. Dili man ka maikog ning umaabot nimong pamanhunon. Potensyano. Nakuwang kas kape, no? Ha? Kape? Awa man. Katulo ko mga pisaw sa kadlaw. Kuwang mo ba na? Basin. Kaya mo ko kay kulba. Kanarapyos at panagsaba. Hindi ko eh. Bahala ka. Kap, ato na ko. Dadon ko na ning ako malita sa kwarto nga akong giabangan. O siya magka-potensyano. Ako lo? May ba bang potensyano din eh? Na ano? Ikaw, potensyano senior. Kay junior man ko nimo. Hambot lang kung nganong yung mao gina imong gingaan sa akong inahan. Ha? Ngabati ang ginapanganal ho. At sabay, batay kong pangan. Batay kong pangan, pero nindot kong buhat. Kabantay ka na. Ha? Di ko magapitan og dugay sa atong dapit. Ha? Di ko magapitan sa dugang panahon ng dapita kung di pa kumaing tao. Ha? Kabantay ka na. Inang Oh. Gani. Amot lang kung anong ang akong pangan may imong nakuha. Ha? Di man ang akong buhat. Buhat ang pasultihon. Kabantay ka na. Lakaw na. Sunda si... Kitsa ganito nang naglakaw. Saba, looy. Kabantay ka, Ha? Kalintano na saga. Pagpapagani mo nagatubang, nalimot na saga. Ikaw ba, lo? Oo, inakina yung pagkalintaan nun, oy. Ano ang mo na gud ka? Simba ko. Layo na ka na sino, simba ko. Layo. Kalimot ang ganit dayon kasi pangan. Yung pangan, lo, Dinis. Gani. Oo, ala, Dinis. Sunda na katong kwan, katong babae nga naglakaw. Dinis. Kapuya ni mo, loy. Ha? Anong naglulo man ka na ko? Kabantay ka na? Sus, og na. Kuan pa, lain yung paminahon. Nakita mga pag-apo ha? Imo, lo, imo. May apo na ko? Klaro, ana. Ako. Aw. May apo na ko? Aw. Asa magkamaliwat doy nga bati ka magnaw? Unsa?
Ah, Unsa ni, nay? ablihi og tanawa. Mga notebook o uban pa mga gamit sa eskwelahan. Ngano napalit pagkainin, nay? Mubalik kag eskwela, nay? Agay, nay! Agay, nay! Usban, Kay- nakalikay ka na, ha? Gagi ka. Ha? Nga nung ako man ko mo balik og eskwela do, ha? Kaya ikaw ba'y namalit o gamit para eskwela? O yung mamalit ko para ako na di ay. Pagkakinsa din na. Nga, kita namang duhang nagpuyo din hining baya. Ay, usahay no makapangutanag yung ko sa kong kaugalingon. Anak kagyud ka sa imong inahan, Piolo? Nga intelihente man tong inahan nimo, bisag pobre to? Sa gugmar man gyud taon tong nabugo? Kaya nga naman din ay. Unsa man gid ang akong amahanay? Ha? Nga nung ingon ana naman gid ang imong sinultihan batok sa akong amahanay. Oh, Kaya nga naman din, unsa man din pagkatao sa akong amahan. ah, kalimti ang akong gisulti. Hipusan na ka ng imong mga gamit para sa eskwelahan. Mao ginay pirmi nimong isulti nay. O ginay pirmi nimong buhaton. Muli kay dayon ka kung mangutanan ako mahitungod sa akong amahan. Bugtong ang pangalan lang sa akong inahan ang akong nahibawan. Pero wag ka mosultihan ako sa pangalan sa akong amahan. Nay, panahon na tingali nga makaila ko sa akong amahan, nay. Bisa sa pangalan man lang. Diyan ay pangalan sa akong papa, nay. Buhi pa ba siya? Haman siya karon. Ganun ko siya makita, bisan sa tibok na kong kinabuhi, bisan kausa lang. Diyan ay pangalan sa akong amahan, nay. Sulti ko na si Dis. Kay gusto ko makailan niya. Diyan ay pangalan sa akong amahan, nay. Ay, ambot. Yang pangalan? Aga! Da. Agay! Ay! Kusog na! Ha? Napog ba ka, nay? Ano mo gawin? Kaduha na ka, ha? Kaduha na ka. Ipuson pa na nimo aron dili ka makatilaw og laing dapog. Lakaw na. Isoda ka nas karaan nimong backpack. Kadto lang sa gamitas samtang wa pa ko makapalit og bago. Magpalit kag bago? Oh, so okay. Bago din na. Ginamit mo na. Okay, gud. Ay bago lang gihapon na. Bago man gipalit. Oh. Oh, Oh, di no? oh. Ingo man di ka nga makapalit kag bago. Sa muka ba ni mugnaong oy. Oh, sige na lakaw na. Hipusa na na. Tarong nga ha. Idanok na sa dunya na nimo. Mura na sa dunya nagbasurahan ang imong bag. Yes, nay. Ipuso na ako sa kwarto. Ay, tuod di ay. Klase na sa sunod si Mana. Mao nga undang na si mong trabaho, ha? Masa, nay? Ano man? Masa may connect niya na kung magklase? Ha? Ano pa undangon mo kunin mong trabaho, nay? Kay mo eskwela ka naman. Unsaon man nimo pagtrabaho kung magklase ka? Oh, Diyos mio! Unsa na eh? Unsa man ako pag-eskwela, gawa man taong ko pa-enroll? Kasi ingon, Ako, God! Bago pa gani kumingon? kana imo ng pagtuo. Pero human na do. Gipa-enroll na tika, human na. Nanay sa doy! Oh, Ingnan nga dili ko pa eskwela. Kapoy kayo na. Laay kayo, sige na taglingkos bangko. Makasapit tas lubot. Duka kay sige paminaw sa maestra na yoy. Unya, suwat sa notebook. Ya, taas para bagi kaayo. Ya, doon na pag-quiz. Exam. Napag-assignment. Napay-homework. Kung sa pala din na. Napakapinan pag-project. Ha? Hurot akong oras sana sa eskwelanoy. Wala ko yung oras sana sa kong kaugalingon ay, sa kong self. di ay self ni mo ay. Ay! Da. Katulo na ka na eh! Iduhagin na ako kakamot, ha? O niya, sa man mo palag ka, ha? Musokol ka na nako kay tiguang nako, mao ba, ha? Iulay ko na eh. Duko na gani ko. Duko. Isang pagpunaan pa ni mo. Di na ako sakitan. Puninay, dugagi! Ta! Ay! Tingon man ka. Malinood lagi ka na eh. Abi pa lang, di ka tinudon. Mao nga pag-ingon ako nga gusto kong mo eskwela kag balik, tinuod gyud to nako do. Gipa-enroll gyud ti ka, mao na. Nanay, gadoy. Di lagi ko eskwela na eh. Dako lagi ko gidad na yun. Iniyawa pa ko makagraduate og high school. Ayun saon man nimo pag-graduate tuntuha ka kung dili ta mo balik og eskwela. Sus, nanay yoy. Tagaan di kag baon. Di ko. Mas ganahan ko mo trabaho kay mas dako kong kwarta. Hatdan man ti kag paniod to. Nasa mo. Unya dong, gwapa pa gyud ang imong maestra. No, I'm not interested, Nay, ha? Oh, Kasabot ka na, Nay. English pa. Di ko interesado, Nay. Sus,
Sagad na ba sa mga maestra na mga kanang mga dagang guwang? O baka mga tiguang nga, terror kayo. Di na lagi kumuskwila, O nay. eskwela ka. Final. Nay? May sunog? May sunog, nay! Kung may sunog pa, naapil ka nagkapagod. Kaya wa pa ka mubangon diha. Sa iyo pa man ay taon. Uy, dugay ko na to gabi ibaya. Kadlaw na. Kinsa ba na sa ni mo? Di ba may ingon man ko nga ayaw pagdugay pa uli kay unang adlaw ron si mong klase? Sige na, bangon na. Bangon na diha, bangon na. Buka mo kayo eh. Tug sa kong balik. 10 minutes lang. Dili. Ay! Ja. Kasakit sa kong dunggan. Ay. Kung dili pagani ka mo bangon diha, dili kay ako rin ng hapag ko ng takob sa kaldero. Diha ko na gidi ipyong-pyang si mong dunggan aron matagam ka mataa ka. Napulan ka mo eskwela da. Dako na kay kag edad, yawa pa ka makagraduar. Dili ko mo sagutan na. Gusto ko nga makagraduar ka na sa dili pa kukuhaon ni Lord. Oh, wala. May nanalo na. Nagkiskot sa ni Lord. Ubangon ako, nay. Pildi na lagi ko. Kung magisikot na ka sa naas langit. Sige na, pagdali na. Uya, May nanay. 15 minutos ka na lang sa pagkaligo, ha? Sa mo pag-ilis o pagkaon ni mo. 15 minutos. Di ba ko makapanglugod na, oy? 14 minutos na lang. Nay, 13! nananay, oy. 20 minutes na, ha? 20 minutes. 12 minutos! Ay, tumanon ko ang akong saad ni mo, Ella. Ako na'y bahala sa imong anak. Makatapos siya. Bisan sa among kawadon, paniguroon akong makatapos gud ang imong anak kasi Piolo. Sa dili pa kumutaliwan ning kalibutan. Nay, lain na ani, nay, ay. Ipa-insert man ko ni mo, nay. Dili man ni i-insert good. Insert. Ayaw pagbuot. Bahalag. Ligsan, basta insert. Ngiga. Na. Lihay. Ah, Aritas pikas agi kay may patrol. Ha? Dali. May pulis na, eh. Ay, man. Wala di ko kita, nay. Ay na. Nagtingsi pa ingon din eh. Sus, ino. Santissima. Santísima! Uy, katiliis ba di mong tingog? Uy, buntag sa'yo pa in town, Clover! Ay, nag-uban lagi mo, Nay. Asa mo? Clover! Ayay, ni kapyot. Sige lang, good. Uy, sakti lang good ang akong kamot, ya, good, Piolo. Aray! Agay na yun, uy! Kanang kamuta, no? Mudayon yun nagkapyot, uy! Bebe, pahawa na kay maliit na miini. Asa lagi mo, Nay, ba? Sa eskwelahan. Mo eskwela ka, Nay? Na, utrusang may gilokdo ay. Ha? Waman ko ko'y gilukdo, Nay, good. Lakapoy kag lukdo, Ay. Bebe, sige na, padaplin na lagi. Pahawa na kay maliit na mis eskwelahan. Ay na lagi pagsigig kapyot diha. Aon sa man papakagusam, ha? Ayaw, wa na. Pero, mag-usap mo sa eskwelahan lagi ba? Ay, mo eskwela. Ma, mo eskwela lagi kag balik, Nay? Ay, dili lagi ako, si Piolo. Ha? Mo eskwela ka, Piolo? O, lagi. O, gihatod na ko siya. Mao nga paagian na may kinakasamo kasamong agianan. Mao. Padapli na kay... Sige pa, magkagbabag diha. Hawa, padaplin. Excuse na, Clover. Ay, ano sa to? Uy, mo eskwela ko no si Piolo? Hala, ay, huwata ko ninyo. Ay, tayo pa. Uban ko. Uban ko. Huwata ko. Clover. Huwata ko ba? Clover, ngunit na sab ka. Uban ko. Unsa? Di mahimo. Anong dili man nga sa eskwelahan man ka mo paingon. Gani. Ayaw kong ina nga magsunod-sunod yapon ka sa kong apuhang to dito. Ay, mo eskwela man si Piolo. Mo eskwela na lang pud ko. Unsa? Uy, mo eskwela ka nga ingon ana ang imong hitsura? Murag wa pa man gani ka maulis inyo? Uy, mulogwa ang mga matas mga maestro kung mo eskwela ka nga ingon ana ng imong gisulob. Kita ang pusod.
Mubo pa kay kag short. Di day pwede. Ay, dili bulag. O wa pa sad ka ma-enroll, ha? Pa-enroll ko. Pag-ilis na gud una dito. Ang wata ko ninyo. Unsa? Lagi, mag-ilis ko. Dali-dali lang ko aron nga makauban ko ninyo. Kung dili ko ninyo waton, mo ato ko sa eskwelahan ngayon, ani ako itsura. Unsa? Ano man? Unsa man? Di ko niyo waton? Ay, nahala, sige. Huwaton ka na mo, Dinisdan. Thank you. O gusto ko magkasiguro nga huwaton ko ninyo. Ubanon ako si Piolo sa amo, samtang mag-ilis ko. Piolo! Tanawagin ko, Piolo, ha? Tana! Clover, ayoko guyura. Uy, ano ni mga po na ko, dili? Dili. Kay uban man mi. Ikaw kung mo uban ka, bahala ka nay. Basta, sa gawas lang ka sa amo mo huwat kay gamay raman kaayo ang amo gipuy-an. Maghuot man ta kung musud pa ka. Igo raman ming Piolo dito. Milo, ikayo po sa akong bra. Ha? Katabaghak ba yan ni mo, oy? Nakakita na kagbatanon nga gibugnog tigawang Clover, ha? Wa panay. Karon, makakita ka na gid sa akto kung dili mo pa nabuhian ang bukton sa akong apo. Bugnoon tamang yung karon, matabaghaka ka, kay naglangan lang yung kanamo. Buhi! Nanay ba? Killjoy ka ayo. Pilo, killjoy ka imong nanay, uy. Sige na lang, uy. Una, gibuhian na ta ka. Ayaw na pagdikit niya, ha? May buhi na gani ko. Hasta pa ba ang pagdikit niya? Dili pwede. Malambahan tamang yung kaining bagron. Nay. Ha? Ha? Unsa man? Nay, aysa. Ay, gipahay blood ko, ining bayhana. Nay, kalma lang, nay. Nagdali ba ganita kay maliit ka na? Langay-langay yun man hinuon ta. Tara! Nay. Clover, ato na mi. Okay, bye. Apas ko ni mo sa school, ha? Alo. Na-excite na hinuon ko og balik na mo eskwela. Taon-taon na rabak ng undang da. Kay bawa ba ka kuno? Basta. Basta kay bawa lang kumusuwat og mo ihap. Wa na, daog na na. Eskwela na. Magdali ko. Mag-ilis ko og dali-dali. Ay, wapar pa ko'y gamit sa eskwelahan. Pero, sige lang, uy. First day pa man bitaw sa klase. Magpalit lang kong usa ka ballpen ug usa ka notebook. Ang importante, nga may lipstick kong da. Oy, eskwelahan. Ayang dagan ha. Paabot ako. Nagdagyod tog tigaw si Clover da. Mada pa man unta to ganina nga maglakaw ra ta paingon sa eskwelahan kay duol-duol raman. Mada ra mang lakaon. Pero galangay-langay lagi tong bayhana. Ay, ni high blood kog sayo da. Kuhaan na hinuon ang atong sidsiyo para pligtian ni. Para baw naman unta to nimo. Nay, naku pabaw ni nay, oy. Onya, wa kay recess. Di lang mo resist good. Nakapamahaw masag ko. Paniud to lang ko lahos. Maglantaw kas uban nga mga og snacks. Unya ikaw wa. May kwarta pa masab ko, nay. Ang kita din ako galing kadlaon di ay. Imo namang giintrigar na ko ang tanan. Giingnan bitaw ka nga dili ihurot og hatag dako ang imong kwarta. Imo mang yung gihurot. Mangayo ka lang kung may paliton ka. Kaya wa masag ko'y gamita sa kwarta. Pes na anak karon ha. Dinhin na lang ta mga hatang og sakyanan. Malate ka na gyud ron. Subong ka, gini mo, oy! Kuyo ka mga ako! Uy, sila si Potensyano man lagi nagsikapitan. Sila gid nay. Kap! Bay buntag! Isya no. Padagsa naman lang kayo kung makakita di mong mugawas sa inyo. Kaya wala naman ko, kuwan. Kabantay ka nang, wala naman ko mag-aktibo. Kabantay ka na. Asa man day mo si mong apo. Adto Malakaw, malakaw. Nami lakaw, lolo. Mayo kay imong giubanan si lolo nimo dong, Potensyano. Mao gyud. Mayo na aron may makabantay ni lolo nimo. Mao gyud na. Butan ba ako? Lain ba to ba? Kamu asam di mo nga nag-uban mo sa lagi mo ni kaning nga bugiro ng mga apo. Ay, Ha? Kinsa man?
Ikaw, God! Na dahil lang apo si nang Sid, nga ikaw raman. Aw. Kini nga akong kagwapo, nakapahambugiro na ako, do. Tingali husto ka. Ha, hambugiro ko. Hambugiro. Salamat, potensyano. Hoy! Ay, ko sige tawag po ni siya, ano, be? Jun lagi ko, Jun. Jun, di mong angga. Pero potensyano magyug ka. Jun, di mong angga. Puggi ko! Puyo. Puyo akong kamot, do. Puna puyo, di ko kapugong mo. Ha? Salamat ka, nga na akong lolo. Huwag na kasi mong nanay, kay wapa na. Hayang kong dagag, naigo ka sa kumo. Tarong ba? Lagi! Gidaw. Bagay tagamay, malagpot pa kong dako. Oh. Ge. Wapong sa kung maigo ka sa kumo, ha? Gagin ko mo. Gi. Oh, wala ko sa, ha? Sama lo, di kang pugong ko lo? Dong, ayaw lang sa dong kay malate na mi dong. Kami sa nang maliit na sad mi. Do, sunod na tabagay do, kanang magkita ta sa ling dapit. Dili lang din kay mawawan si Lolo nga kanhi Kapitan del Barrio. Oh, sakay na Piolo. Gina. Nay. Sakay na usap, potensyano. Ako yung nagsakay. Pauhay ka, Piolo. Ha? Nga naman. Kaya mo ka rin sikinan. Si nanay may nagpara. Unya, amo man yung pasiruan. Unya, musakay man mi. Yung masakay mo sabi. Pues, wahi ka. Nay, sakay na mo, nay. Kapitan, kamuyo na. Salamat ako. Ay, ako lagi una. Ayaw mo kulit ako buktumag. Bago na yun. Sige. Hala. Potensyano, midayib lagi ka diha. Nanindutan sa daha. Nga nang ikalita mo kung nagbuhi, ha? Nagos mo rin ako. Ikaw nakabuhian ka. Unya lang yun ka. Unya lang yun ka bagay yun. Unya ka lang yun. Ay, ni Ana. Para lang me. Kadiyot ha, kay manaog may ha. Piolo, tana. Mayaog na sabta potensyano. Ako yung una, be. Nangkunit na sa ka, ha? Paunaha ang mga tiguang o pakanaog doon sa mangka. Sumuka, gini mo, eh. Nanindutan Galing na ba sa ka? daha. Oo! Nakanaog na siya! Yan! Sine. Okay. Ay! Tanawar ako! Nagkaroon na magkanaog dali-dali ay! Kanit lang! Ikaw ha? Galing na ba yung ka ha? Hindi na yung agsamo ka? Do, hilom na do kay ni anak tungod sa eskwelahan. Apo, tana. Manood na ta. Paksit ka ron. Oo, Nay. Tanaw sa potensyano. Ano na sabta? Salpagkota. Magdungan ta nila ni. Sedes, Kap. Oo. Gani. Ay, naunsa ka? Kalimtano na basab ni mo si Des. Si Kapitan bitaw ko. Nalimot ka na, ha? Nalimot ka na. Muna gidangat Ha? na to ini. Kabantay Ay, diha sa ka? mo sa eskwelahan pa ingon, Kap. Kabantay ka na. Ay, kung ingna nga mo balik sa pag-eskwela kinis potensyano, Kap. Oo. Akong ipa-eskwela balik. Kiring, imong apo, muskila siya balik. Ay, oo, Kap. Eskwela ka, ikaw? Unya, giubanan kasi mong lula. Pagkauwaw! Ngano ikaw? Wa sa di kay giubanan sab karon? Wa! Igor man kong gihato ni Lolo. Kaya may tuyo sa siya din sa eskwelahan. Dili ba, lo? May toyo ko? Oo! O sa ganito? Bakuta. Oo, yato di ka. Kay, di o niya ka mo sa klase. Ha? Munda na sab ka. Mo pa'y pagsugod. Bangag sa ilong, lo! Ha? Ay, kabala ka, lo. Dili na kumundang lang, eh. Gadahan akong muskwila, lo. Kung kanang naglakaw pa ingon din, eh. Maunang akong maestra. Kisabay. Oh. Siya? Maestra siya nining eskwelahan? Yes! Ayaw siya pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Maritis Alboris. P.S. Love you.
Papalihog na ko no, subscribe sa aking YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.